Malampuson ang gipangandaman nga okasyon sa pamilya Lobaton sa dalang Jimisa sakop sa Barangay Lagaw, General Santos City. Ang bunyag sa usa sa ilang anak o gidungan ang kasaulugan sa adlaw natawhan ni Bibi Arcidi, Hulyo 14 sa udto sa St. Peter and Paul Parish Church. Makita ang dakong pagmahal sa pamilya pinagi sa ilang presensya o sa mga nibarog nga ikaduha nga ginikanan. Unsa ang inyong gipagayo sa mga anak sa inyong anak? Sa panimalay sa pamilya Lobaton ang resepsyon sa bunyag o birthday ni Arcidi. Dini makita ang mga dekorasyon o ang handa. Lakip na ang gidalit nga gasa gikan sa Yummy Vit Isto Drops nga 10,000 pesos o usa ka lechon. Ngumi kanini, adunay mensahe ang inahan sa bata nga si Arcel. I'm so grateful and happy for this gift, wonderful gift for KD. Thank you so much. Thankful ko sa Yummy Vit and sa Brigada kay natuloy na gyud ang bunyag ni Baby KD. Samtang wala usab nagpaulahi ang duha ka apuhan sa bata nga silang Evelyn og Silfa sa ilang mensahe sa maong okasyon. Siyempre nalipay ko ka nabunyagan ng akong apo. Lipay ko kaayo na ay brigada nga nag-sponsor sa ila. Nalipay ko og nagpasalamat nga nabunyagan ang akong apo. Nagpasalamat tud mi kay ikauna niya nga birthday. First birthday niya ron. In the heart of changing lives, Kiri si Verjason, Brigada News.